Sumaya. So, rasa na talen, alas 3 gyapon? Alas 4 gyapon. Alas 4 di ay? Bro, alas 3 di na mapupunta sa'yo. Sa'yo kung matawa. Kinutlugikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, kung may buot mosunod ka nako, kinahanglan nga magdumili sa iyang kaugalingon, magpasaan sa iyang krus sa tanang adlaw, magsunod ka nako. Kay ang buot magluwas sa iyang kinabuhi, kawad-an Ginoo niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod ka nako, magluwas niini. Aduna ba'y makuha ang tao kung maiya ang tibuok kalibutan, apan mawala ang iyang kinabuhi? Wala gayud. Kung ako ug ang akong pagtulunan ikaulaw sa usa ka tawo, siya usab ikaulaw unya sa anak sa tawo sa iyang pagbalik diha sa iyang himaya. Ug sa himaya samahan ug sa balaang mga anghel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ay, kung ikaw, Kristo. Panalangin alang sa Yaray na sa Pilipinas, panalimit di kami sa mga katalagma. Taon yan ang pagadawaton itong sa imong pagkamanggiloy ko. Bendisyon sa kaming tanan nga modawat ni ini pinatanta Ginoo nga kini makaayo sa among kalag sa among lawas. Kining tanan among pangayik salmatan pinaagi sa inyong itong anak nga buhay ng hari ubang kanimo sa Espiritu Santo Dios mo santos kanturan ng namo nakasalangit pagdaig ko namo imong ngalan mabut ka namo ang imong harian matuman Ginoo ang imong pagbuhat. Dini sa yuta may salamat. Ang kalanon namo sa matagal lang hatagan namo karon daw pasalo kami sa mga masala. Yung nagapasalo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami tugen sa panusulay no ano basta kami sa kadautan amen. Sa ngalan sa mahal sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Amen. Happy birthday na po. Jadi may panajion sa Nay sauce ani? Di sauce dia dagan dia. Nay sauce. Third row.